Inga imo katapat ang imong pastor. Praise God. Hallelujah. Ang Diyos na igsoon, wala niya gihimo ang iyang iglesia na mag-inusara mga kaigsuonan. Ang Diyos na kaigsuonan, ang iyahabag iglesia, ano na kininiya mga igsoon na ginumanan mga igsoon. Ang iyang katawhan mga kaigsuonan, wala niya kinipasabi o wala po gidesign sa Diyos mga igsoon nga mga lagad na mag-inusara mga igsoon. Ikan pa sa Old Testament mga kaigsuonan, hangtod karon mga kaigsuonan, ang Diyos na gaubag ka nato mga igsoon kaya naman, naghatag siya o magbalantay sa matakusan niya na mga kaldero mga kaigsuonan. Naghatag siya mga kaigsuonan o tao na sa mga tiya sa iyang katawan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Gitanaw na ko ang kahulugan pastor. Nag-ingon, nagpasakot o magbalantay sa kandero. Siya ang magapagkaon, magagiya, magapanalipod, magaampi sa katawhan sa Diyos. Ako pong gitanaw mga kaigsuonan, ano bang nagkinahanglan man kung magbalantay ang kandero? Praise the Lord. Nga naman ang kandero kinahanglang bantayan. Praise God. Ang talaga yung praise the Lord. Praise the Lord. Ako gitanaw mga igsoon o kung sa'yo kinaiya sa kandero mga igsoon. O usa sa kinaiya sa karnero mga igsoon, mahuyan o gali masamaran. Amen. Ang kinaiya sa karnero dili likod. Ang talagang praise the Lord. Praise the Lord. Ang kinaiya sa karnero mga igsoon, huyan o gali masamaran mga igsoon. Wala siya o galingon mga igsoon na kusog mga igsoon na ikanipensa niya siya kaaway. Mauna ganuna siya magbalantay mga igsoon. Aron mo imutapan niya mga igsoon. Nuna siya magbalantay mga igsoon. Namoy mungkiya ka niya mga igsoon. Kaya ang kandiro namoy magbalantay. Usa ka magkaluloy mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang kardero o ang Kristohanon, gisimbolo sa kardero mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Nga ang tao, ang Kristohanon, huyakon gini. O sa may nakapalikod na to, sa diyang mapakaon ka sa pulong sa Diyos. Mga kita, hallelujah, naman ka sa simbahan, patalingogan ka na to ang pulong sa Ginoo, mga kansonan. Kang mauli makapalikod sa amang pagto, mauli makapalikod na to, mga igsoon sa amang dalag, mauli makahamag ka na to, tayuan sa amang pagalagan sa Ginoo. Huyan, o dali na masamaran sa salat. Mauni ang Kristohanon, o niya daliran ba sa kita? Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Daliran ba sa kita? Mauni kinaiya sa karnero mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Mauna ang Diyos. Hallelujah. Nagsulti siya. Hatagan ko kamo o magbalantay na sa diin simo sa akong kasing-kasing na mo'y magapagkaon ka ninyo sa kinaanman o sa praise God. Hallelujah. Ako bagong gitanaw mga igsoon ang kinaiya sa karnero. Ang karnero mulakaw, lakaw, bisan walay tuo. Amen. Praise God. Gimay mo na mulakaw, lakaw, walay tuo. Masugatanin mo na. Tulala na. Amen. Wala kitang tao. Oh.
sa palengke ba, usap ka babae. Praise God. Ano mo ito babae? At isang tayo kung kagahapon ka doon, murang kanuhanan na ako ito niya nagabantay mga igsuon. Nasaan na naglalaw siya mga igsuon, huwag man siya katapan. No? Huwag katapan mga igsuonan. Wala mo'y kanina, unan niya mga igsuonan, pero nagyaw-yaw. Oh! Nagyaw-yaw siya mga igsuon na ako sa guna may kita istorya. Nag-istorya sa mana? Hindi gusto mo lang yung ano? Oh! Nagyaw-yaw! Pero pangalan ko, hindi man siya kinibago. Natuhaan ng maayong paminsan. Praise the Lord. Pero, kinibitaw ka ito magkinaiyak, na ito na mapasagdan, may mamayang pa rin hapin pang iso. Kada ko, asawa ka namin, kung asawa kay, mauna itig ko rin na. Kada magkuhan ko mga iso, kada mag-prepare ko sa wali. Tanawin ko niya mga iso. O niya, kaya hindi ka ito una-una, di ba, sa'yo, mag-istorya sa una-una. O, sa'yo, masa na yung isa na rin yung gusto ng istorya niya. Kung nag-prepare ko wali. Ay tanawin ko niya, muna ko doon na yung istorya, kaya magbuka ko ng papa. Nag-experience ang mga mga iso. Amen. Wala lang yung tingo, pero agad kagahapon ako naman tigdan. Agrado ko sa tingo eh. Oh. Nagyaw-yaw siya, mga iso. Hindi ko itong yaw-yaw, naguna sige kalagutan niya, nagayaw-yaw ba? Naging istorya lang siya sa ikaw galimon nga wakit. Oh. Praise the Lord. Ang kinaiya mga igsoon sa karnero, praise the Lord, dali may salag o kunya mula lakaw bisag walay tubong. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Mauna ka ginagahan o magbalantay sa Ginoo kay usahay ang Kristohanon magpatagalag lakaw-lakaw mga igsoon walay tubong sa kinabuhi ang pagkinikatang pagpagalagan mga igsoon dili yun na walay tubong mga igsoon doon na tayo ginagkapong dili mga igsoon doon na tayo ginalantaw dili mga igsoon mawagsahan sa atong Ginoo mga igsoon. Ako mga lagad ng tagway tubong. Mura akong nagsayang-sayangan sa panahon mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Kung wala'y magbalantay ang katawan sa Diyos, dali lang mawala sa dalan sa pagkamatay. Kaya balo mo ka sa Facebook. Praise God. Sige, ito kong tanaw ba? Mga igsuon, ang ulong sa Ginoo dili na siya usap na igsunan. Amen. Amen. Pag dili ka magbantay ba na igsunan, praise the Lord, hallelujah, mawala din ka sa pagkalagan sa Ginoo. Kaya ang Facebook ron, pag mag-is mo kagsimba ba na igsunan, makaingon punta nga, tinuon mo na nga ang pagsimba sa manugat. Oh. Murag naningaw mo niya. Murag sayop yun siguro ng iyong PC. Isuon ka naman. Domingo man niya kang kiyo sa Bible. Sige, tanaw mga kaigsuunan ka na ng pastor, mga kaigsuunan. Praise the Lord, hallelujah. Magkaingon ka sakto. Praise God. Ang pagsimba mga kaigsuunan, praise the Lord, bisan mo sa taglawa, nato simbahon ang atong Ginoo mga kaigsuunan, praise the Lord. Kaya wala ka naghapos sa adlaw mga kaigsuunan, apan ang ato ang gobyerno mga kaigsuunan, hallelujah, nagutago mo sa kaadlaw mga kaigsuunan, sa pagsimba mga kaigsuunan, o muling adlaw na Domingo, ato nagipili mga kaigsuunan, na buhay na sa balay sa Ginoo, aron mo simba ka, atong ihanan ang atong kawalingo mga kaigsuunan, magpasalamat ka sa Diyos mga kaigsuunan. Usahay, pag maminaw ka, mutanaw ka sa Facebook,
Kristiyano nagwali mga kaigsuonan na ang bautismo dili na importante. Amen. Hallelujah. Tanaw ka niya. Praise God. O sa man kay nan makaluwas mo din ang bautismo. Umatod pa niya mga kaigsuon. Nga katong ginansan sa cross, katong magkasasala, waman itong ingat sa Ginoo nga kanaog sa diha o pamautismo. Praise God. Pag mag-isko ganit ang kaluwasan mga igsuon, bigyan ka kabuon sa Diyos o sa pamagi. Amen. Di yun na kabuon kung onsay pamaagi. Kaya mag-isko na nagawali mga igsuon at nawalay. Walay mag-isko. Pataas lang kaniya sa mga nag-ampo. Okay na. Pero di handa mga kaigsunan. Praise the Lord. Before siya ikaya mga kaigsunan, miingon siya, hallelujah, sa niyaga, panulong siya magkaya sa paglakaw ka mo, sa tibuok ka na suran, o gimuha silang tinunan, o sa gintod lohe sila, o bautismohe sila, sa ngalan sa mahal, sa anak o sa Espiritu. So, kung bautismo lang pastor, kay Jesus name na nga sugo, pastor, nalalan kayo sa Amahan, Anak, o sa Espiritu. Ayaw ko'y kawala ang igsuon na ang isugo ang mga apostolis. Amen? Ayaw ko'y kawala nga ang isugo sa Ginoo ang ihandusi ka mga apostolis, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Apang miingon ang Ginoo mga kaigsuonan sa Lucas 24, pabilin una kamo sa syudad, hangtod nga masuruban kamo gahom. Una, mga paglakaw, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Sa niyaga, nagpabilin sila sa syudad, kaigsuon sa mga apero, mga kaigsuonan. O una, nagpaabot sila sa saan, mga kaigsuonan. Tunay huros. Daw hangin ni huros kanila. O kunya daw tunay ni patong kanila nga daw tila na kalayo. O kunya mga igsuon, misugod sila mga kaigsuonan sa pag-ikok sa nagkalanlaing pinulungan. Kung imong sundan niya mga kaigsuonan, hallelujah, diya nagsugod si Pedro mga kaigsuonan, minbarog mga kaigsuonan, ato bayan sa nagkatawhan na nagwali mga kaigsuonan, na katong Kristo nga inyo ang gitamay, katong Kristo nga inyong gisakit, katong Kristo nga inyong gibugal-bugalan, katong Kristo nga inyong gilansay, maukanto ang Bisaya na gipadala sa Diyos aron pagaluwas sa mga kasaganano. Dito nasabtan nila sa dihan na puno sila sa balaang Espiritu. Dito nila nasabtan nga ang ngalan niya sa Amahan, ang ngalan niya sa Anak mga igsuon, o ang ngalan niya sa Espiritu, mao niya giningalan nga mao si Jesu Cristo mga kaigsuonan, na mao nagahatag o kaluwasan, mao nagahatag o kapasayloan tatong sila pinaagi sa mga Cristo mga igsuonan. Praise God. Ang kabarno, hindi ka mapentro sa relihiyon, alikan, bautis mo halina. Ang United Pentecostal Church, wala yun nagtuglo nga ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Ginoong Jesus aron magmembro ka sa Pentecostal. Praise God. Aban, ang bautismo sa tubig diya sa pangalan ni Ginoong Jesus alam ni sa kapasayloan sa atong sala, alam ni sa atong kaluwasan, alam ni mga kaigsuonan, hallelujah, nga pagsanong mga igsuon sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi mga igsuon. Ang mga praise the Lord. Muna mga igsuon, ayaw ka mo patakat o paminaw nagawali sa Facebook
Pinaagi sa pulong sa Ginoo kay sulat ang daan nga mutuha ang mga bidi na mga matutunan. Aron masalakon ang dagat. Nung na pag nakakita mo ng pastor na nagtulong, ay mga maghapay ka po. Hindi na mga anas ng pastor. Kita naman na mga igsuon. Praise God, kung ikaw di ka may natanong, mag-ingon ka na. Tama, yun siya. Amen. Praise the Lord. Makaingon ka na, murag mali yun si Pastor ba? Kaya ang sugo sa Ginoo, sa iya na lang itong katawan sa Israelites. Katawan ka sa Ginoo. Mapangunahan ka ron ikaw. Ikaw ba ka sa Ginoo o dili? Ano ba ka sa Ginoo o dili? Ano ba sa Ginoo niya? Kaya kung dili ka anak sa Ginoo, ayaw maghatag. Kaya nisugo sa paghatag sa kapo, mga anak na sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hindi anak sa Ginoo, pasuko sa Ginoo. Ano ba may amahan mo rin? Ang amahan sa kalimutan mo ang yawa. Amen. Pero sa tanahin mong anak sa Ginoo, sabihan, mituota o midawat siya panalan, itagaan na kagahon na mahimo mga anak sa Ginoo. O kay anak man sa Ginoo ng sugo ang Diyos. Amen. Nag-alin niyo ang tibuok ni kanapulo sa akong balay. Aron adunay makaon ang akong balay. Kung na kay ikaw po, ayaw ipalit mo kalublas. Hindi ka na makaon sa pastor ng kalublas. Amen? Hindi ba muna ngayon ko nga anak, sa ako nila ang hatag ikaw po dito sa mga ekso na kalublas na ako, hindi na ako. Kaya ang pastor doon na po'y pagpanginahanglan. Kamu doon na po'y pagpanginahanglan, mga eksoon. Doon ay eksoon na nato dito. Sa wala pa siya na pastor. Nasulti naman siguro na ako ni sa inyo, pero ako na lang po i-review. Kung man po siya mga eksoon, ako man po siya o grabo sa kumpanya. Mingon siya nga, Pastor, ang nagsultihan niya, Pastor, ang nagsultihan, Pastor, doon na po'y madawat karon ka, Juan, sa kumpanya. Ako ni siya. Ako ni ako ikan po. Ano siya nagsultihan? Niya, kung ako nimihatag niya sa simbahan, kining kwarta, lukoy mo kayo itong simbahan. Huwag hindi, lukoy kayo itong simbahan. Kaya yung mga simbahan na ginahanglan niya, at tuwaan niya, palitan ng mga materialis para mapapako. Asa kayo maayos na yung karong harvest niyo mo, kaya doon na may 4 hektaryang pasakan. Ang isa. Hindi ang isa mga igsuon kay nakupos yung kawag na binagay mga December mga igsuonan. Iwas yan. Asa kayo maayos na nga, ang atong ikapo, atong ipalit o kinibang materialis. Palit sila o kining. Lubi ba nga Kristo? Pinilos na lubi. Tungkol ba mga igsuon? Ana na isa. Nagkasabot sila duha mga kaigsuonan. Ilang ipalit o kinipinilos na lubi. Umingon na sa pastor. Naarami ka na polo, pastor. Kasi si pastor, tama igsuon. Kaya ba naman po sa iwan sa Ginoo? Pag-drive niya mga kaigsuonan, alam niya si motor kay Wawang, kay motor siya kay Dunay, motor, dito sa simbahan, si una nakapalit. Dito ko kalimot mga igsuon. TS na puti. Oh, napay ba? Pag-drive niya mga kaigsuonan, kunti niyang tagandagan. Nakabangga dito sa nabangga dito nga. Pali ang tiil mga kaigsuonan. Praise God. Ang iyang gigasto sa ospital, mas labaw pa. Mga kaigsuonan, praise the Lord. Hallelujah.
sa iyang paghatag sa sakto sa kapon. Yes. Right. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang sugo sa Ginoo, mga kaigsuonan, dalaan ninyo ang tibuok itampo sa balay sa Ginoo. Aron dunay kalanon ang akong panimalay. Amen. Praise God. Palapakan nato ang akong Ginoo, mga kaigsuon. Ang kinaiya sa kardero, mga kaigsuonan, dalirang masay, dalirang malinglang na binagsigikan ng Facebook karon, mga kaigsuonan, sa mga wali sa Facebook, mga kaigsuon. Wala nimo na mga kaigsuonan, nag-imong kasing-kasing, ang imong huna-huna, giloana sa kamatuoran, mga kaigsuon, o ngayon na ka sa presensya sa akong Ginoo. Praise God. Palapakan nato ang akong Ginoo, mga kaigsuon. Praise God. Sa iyong mga pamiktima, sa manunukot, Amen. ang puntarya, mga kaigsuonan, sa lubo, karniro. Yes. Ang puntarya, mga kaigsuonan, hallelujah, sa mga leon, karniro. Ang puntarya, mga kaigsuon, sa mga tulisan, sumala sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuon, sa Juan, Kapitulo 10, kaigsuon, versikulo 12, kaigsuonan. Yes. Hindi ba magagay ko, mga kaigsuon? No? Kaya nagtuko ako kung Kristoano, tubig agad din. Maayon ba kanyang lamano? Nagpain na pastor. Membro ko ni pastor. Jonathan din sa isa ko kaman. Hangin ba ako sa kutabato, pastor? Maayon ko ko. Siyempre ko piyansa nila. Nawala ko mga kaigsuonan. Wala ko kapangutana. O tinuko na ko sila membro nito. Kaya naman, ang puntalya sa mga lobo, sa mga leon, sa mga tulisan, hindi mo katapan, kita. Mauna nga dunay magbalantay, mga kaigsuonan. Aron mo pahinumdum nato, mga kaigsuonan. Aron magiyahan ta, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Labina sa atong panahon karon na nagawali, mga kaigsuonan. Diya sa Facebook, mga kaigsuonan. Ito is ang kamatuoran, mga kaigsuonan. Apan ang kamatuoran. Magpabiling kamatuoran, mga kaigsuonan. Ang kaluwasan. Magpamahapon hapon ang kaluwasan, mga kaigsuonan. Dunay malaangan sa atong kaluwasan, mga kaigsuonan. Dili na buwan pasabog ng mga kismano na ta. Luwas na kita. Padayon, mga kaigsuonan. Amen. Praise the Lord. Giluwas lang kagikan diya sa sala, mga kaigsuonan. Gipasaylo ka, mga kaigsuonan. Gabon pasabog ka kung mabalik ang Ginoo na ng adlaw. Dili ka apel sa inokban, mga kaigsuonan. Apan dili na tagoto, mga kaigsuonan. Apan mo padayon tagawalagan sa Ginoo. Kung na may mga problema ang pagsulay, mga kaigsuonan. Mo padayon tagamasimba o walagan sa atong Ginoo. Kamay mo kapatinunahanan sa iyang mga pulong, mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan o padayon nga pag-atiman, mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Daghang mga kinaiyas na kardero nga sa liit, mga kaigsuon. Gano'n ang Diyos, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Naghatag o magbalantay sa mga kardero, mga kaigsuonan. Nagikan pa, mga kaigsuon, sa Old Testament, hangtod sa New Testament, hangtod karon, mga kaigsuonan. Ang Diyos wala taniya pasagdi. Gimutagantag magbalantay, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Gimutagantag, mga kaigsuonan. Mabuting lantaw sa atong mga kalag, mga kaigsuonan. Nanunay mga tuaw sa mga kusaka kalag, mga kaigsuonan. Ako magan sa atong Ginoo. Kami mga pastor, pray for this our president. Praise God. Ginatudluan mi mga kaigsuonan. Mo bitaw ng panahon sa ministerial meeting. Manikapot kong akwil, mga kaigsuonan. Manikapot ko. Hallelujah. Praise the Lord. Pagpanutok sa iyong kasing-kasing. Namutapot ko sa ministerial meeting. Kaya naman, doon ay mga pagtulong dito sa among mga leader. Kasi diin magkatama, mga kaigsuonan. Pagdumalas sa bulakong sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang pastor
Praise the Lord. Bililhod kayo na. Praise God. O ang church, ang kalampusan, ang inyong habang naangkon, gumikan kay doon ay pastor mga kaigsuonan. Praise the Lord. Kabahin ni sa atong kinabuhi mga kaigsuon. Tanawa na. Gusto na kung namin. Kung namin ta, di ba? Ibutagan kita sa Ginoo, doon mata. Wala ka mong naging isa ka mong mata, mag-ibutagan sa tuwan. O niya, ang lumag sa itong ilong, luha. Kapantay mo, anak? Ang atong dunggan, luha. Ang atong kamot, luha. Ang atong tingin, luha. Wala ta ginisan nga limutan mga kaigsuonan sa Ginoo usara. Praise the Lord. Wala ta ginisan mga kaigsuonan nga ang tao gibuhatan at usay kamot. Dalawa na yung tao usay kamot, di ba? Nag-isod. O, nakitawa na mga isod. Pero salamat sa Ginoo. Maayong kaya ng news. Amen. Praise God. Hallelujah. Buong pasabot mga kaigsuonan nga ang kalampusan, hallelujah, sa iglesia tungod kay dunay pastor gibutan niya mga kaigsuonan nga sa diin nagatudlo sa pulong sa Ginoo ang usa kitang panalaginan sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Ang pastor gasa sa Dios. Dili tao ang nagbutang ni ini mga kaigsuonan. Mahimo man siguro nga wala nimo siya na uyunan. Apan kini mo'y kasing-kasing sa Ginoo. Siguro wala nimo siya nagustuhan mga kaigsuonan. Hallelujah. Apan mo rin gibutang sa Dios. Aron mahimo na mag-iyahan ang atong kinabuhi. Aron mahimo mga kaigsuon nga mas masuot na diya sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Una nga. Praise the Lord. Alayan kayo pasalamatan. Praise the Lord. Ganun kayo magbalantay ng Iso. Nag-experience mo kung kumaliso na naman imiyahan ni pastor. Praise the Lord. Grabe na siya kayo. Huwag itong simbahan. Huwag kakaayo mga kaigsuonan. Huwag kinibag walay kalipay mga kaigsuonan. Praise the Lord. Tungod kay wala may pastor atong panahon na mga kaigsuonan. O kagamo kasing-kasing na ni Lord ka na kayo pastor Ginoo. Kaya tungod mga kaigsuon, naghanap kayo pastor na mingagin niya. Praise the Lord. Pag-abot sa problema mga kaigsuonan, praise the Lord. Pinghawa mga kaigsuon. Pag-ibiyaan sa pastor Ginoo, tamo dito mga kaigsuon. Ang among panginabuhian, grabe ka lisod mga kaigsuonan. Praise God. Experience na po mga kaigsuonan. Ang experience din mga kaigsuonan. Bisa sa mong kagalingon at panahon na yung people pa ko mga kaigsuonan. Sa dihan na wala ping pastor. Naglisod kanunay ang atong ginikahanan mga kaigsuon. Apan sa dihan nagbibutahan na po may pastor mga kaigsuon. Praise the Lord. Doon na nalangin sa Ginoo. Ang akong papadilim at siya maayong panday mga kaigsuonan. Praise the Lord. Pero nanikabot siya magsupag pamanday mga kaigsuon. Kung nagina-pray sa among pastor mga kaigsuonan. Praise the Lord. Kaya bless ang iyang pagpanarbaho. O unya mga kaigsuonan. Hinahina niya ito na ang plano mga kaigsuonan. Nakamao sa plano. Ipanala o Francis. Amen. Praise God. Among na-experience na mga kaigsuonan. Lahing ginainig dunay pastor. Dunay magbalantay mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ganuman. Dunay nagatuhaw. Hallelujah sa atong Ginoo. Na nagahangil ka na Ginoo. Panalaginin ng imo na Ginoo. Ang iyang
iya habang katawhan nga dunagyoy magdumala mga kaigsuonan o sa nila ang pastor managagikan kini sa Diyos sumala siya mga pulo mga kaigsuon sa tinabaya na hatagan kita ang magbalantay mga kaigsuon. Doon na pa'y nagwali sa Facebook ingon siya nga ako gikabsod ko niya ang lukuha usap ko ka pastor magkaya ang pastor hindi ko na ilan ko kayo 10%. Okay, hindi ko nito. Ingon na yun. Naguna-una na yun. Kaya, pagkapastor, anong una mo sa pagkapastor? Nahayahay mo na kuno. Praise the Lord. Ikaw nga mo, una mo sa pagkapastor, nahayahay magka. Kung sa kisala, yung pastoran, yung tawanan, umilin ni babae, kwarta yun eh. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, magtataw ka, namin nagkikot, nag-exo sa Kristo. O kinigigan niya ng grupo, pero may balik sa original na grupo, kay grabe pangwarta nito. Hayahan na. Kaya kung kumaya, yung pagkamas na, hindi mong tatakan. Praise the Lord. Ang pagpapastor mga kaigsuon, hallelujah, tawag na ibugikan sa Ginoo. Kalimutan sa kasing-kasing na mo, mga kaigsuonan, hallelujah. Dagang mga pastor, mga kaigsuonan, na halos ka nitili, mga maong mabasa, mga kaigsuon, ang paginihugan sa Ginoo, kinagaan kaalam sa Ginoo, mga kaigsuonan, o hantong karoon nagapabilin, na nagapabuhat sa buhaton sa Ginoo. Tayo sa Bible School. Kaya pawalihon mamig isa-isa mga igsuon. Praise God. Sa diha gayahan schedule ang wali mga igsuon. Pagbasa sa verse, grabe nung kaya na umanay. Gitutukan pa pag-ayo ang versikulo mga igsuon. Dugay kaayo na human o basa. Praise God. Pero pag humani ang basa sa pulo sa Ginoo, humani ang ampo mga kaigsuonan, matingala may mga kaigsuonan, nagdabi kayo mawali, hanay kayo pagwali mga kaigsuonan, kaya naman ang mensahe nili nagikan ramo kasing-kasing, ang magikan na sa Diyos, kay Lunes pa lang, nag-pray sa Ginoo, Lord, nag-ahay may mensahe Ginoo, kamo gigawali sa imong kataman. Mabitaw na matingala ta mga kaigsuon, wala mang kami bisita si pastor, ano na kayo maluman eh. Kaya doon na may Diyos na nagalantaw mga kaigsuon. Hallelujah, hallelujah. Ulit bantayan na nato mga kaigsuon. Hallelujah, kaya ang Bible lang sulti. Mutong ang mga binig magtutulong o gigamit karoon ang kinibang gadget mga kaigsuon, ang cellphone. Praise the Lord, ganihan nila itudlo mga kaigsuon. Hallelujah, aron maligla mga kaigsuon ang mga katawan sa Ginoo. Apan salamat sa Diyos. Amen, hallelujah. Nasa diin nagadihong siyang alagan, siyang mga katawan mga kaigsuon. Hallelujah. Nasa diin magiyahan na sa pulong sa Ginoo. Praise God. Ministerial meeting ako mga kaigsuon. Liblot tsugaan. Praise God. Mabahalag magabihan may mga kaigsuonan. Praise the Lord. Apan dunay panalangin nga gihatag sa matag usa ka namo mga igsuon haron sa diin ang kainit diha sa pagpabuhat sa buluhaton magapabilin kini sa among kasing-kasing mga igsuon. Praise God, hallelujah. Ang pastor mo'y magtudlo sa pulong sa Ginoo sa mga isla mga kaigsuonan. Praise the Lord. Nga sa diin gitudloan niya ang katawan sa Dios pinagi sa pulong sa Ginoo. Iyang gipakaon mga kaigsuonan. Praise the Lord. Ang mga katawan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mausap ka nato karon mga kaigsuonan na ang iyong pagpapalinghong mga kaigsuon maunay pagpanaon nato sa ato ang kalan mga kaigsuonan. Aron ta mga kaigsuon magiyahan sa saktong pagtulunan diya sa Ginoo. Amen. Ang ingon sa Ginoo ang iyang karnero makaila siyang tigo. Ang iyang karnero musunod
sa iyahan timo. Praise the Lord. Hallelujah. Nasaliin mga igsuon, hallelujah, nakibalo ka sa sakto na doktrina karon mga igsuon. Amen. Amen. Lord. Nga kini nga doktrina ni hallelujah sa mga apostolis, mga igsuon, dili ni opinion sa mga tao, gihatag ni sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise the Lord. O mao ni gitudlo mga igsuon, o hatod kanato karon mga kaigsuonan, nag-aabot ang pulong sa Ginoo pagtulunan sa mga apostolis. Mao ni atong ginasunod mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Basta diin nagapalalagan ta hangtod karon niabot bilang na mga katuigan, nagpabilin ta mga kaigsuonan sa mga pagtulunan sa mga apostolis. Nagulalamay usa ka Ginoo na mao si Jesucristo mga kaigsuonan. Magkinabuhi balahan o mabahanon, diya siya nabumagan mga kaigsuonan. Praise God. Ikaw ba mga kaigsuon, pastor, live by example. Praise the Lord. Ang pastor maogi manauna. Mao'y panag-ingnan. O salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga sa diin ka mo na magmasinuntanon nga nagasunod nga pagpanahon sa uluhaton sa Ginoo. Atong ihatag atong sakong oras sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Kaganina mga igsoon, pagtanaw na ko sa oras alas 5:30 pero pagawas na ko mga igsoon, grabe pagkagitgit. Misugod ko sa pagpabukaw sa akong mga anak upang mata mo kay ganawan ang oras mo na nga oras pero kung mugawas ka grabe pagkagitgit basin o malipatan ini o dili nato may hatag ang ato abang oras sa sakto nga pagsimba niya sa Ginoo na dili lang mga kaigsuonan nga makabuta sa balay sa Ginoo. Apan ang importante mga kaigsuonan na ato may hatag ang saktong oras sa pagsimba sa Ginoo alang sa kamayaan sa Dios sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Amen. Kung kami nga kanunay nagpainom na mag-ino nga unahan lang yun siya. Praise the Lord. Unahan lang kanunay ang Ginoo kay ang tanang mga butang iya ikadukan mga igsuon. Praise the Lord. Pinaka-importante ang pagsimba sa Ginoo. Pinaka-importante mga igsoon, labaw pa ni sa atong pagpanarbaho, kini atong pagsimba mga igsoon kay ganuman sa imong pagpanarbaho, siya mo naghatag kanimong kusog mga igsoon. Sa imong pagbiyahe, siya mo naghatag kanimong protection mga igsoon. Hallelujah. Sa imong negosyo, siya mo naghatag nimong kahala mga igsoon na mapalambo ang imong negosyo mga igsoon. Mao na nga pananayan siya mga igsoon nasa saktong oras diya sa mga pagsimba sa matang Domingo mga igsoon. Praise God. Matang pasaluhan. Ang grabe naman yung binting ko sa amin. Sa'yo na naging siya sa langit. Praise the Lord. Pero ipasalamatan ko na nga reading mga kaigsuonan. Kaya nag-ingon na tagsaylo na ta sa langit. Kaya sigurado na ta langit. Amen. Manawari ko na sila. Nagkadungog lang ba na? Simbang Domingo. Di, manguli ang uban. Kaya na mo'y simba pagkahapon sa matag departamento. Pagka-Merkulis, simba. Pagka-Biyernes, dunay half night. Pagka-Sabado, dunay prayer and fasting. Lapas na rin sa sarangit ba? Lamig ko rin itong Ginoo. Amen. Kaya nga naman, ang nagtanaw, gitanaw ta, kasi din, sigurado na ta mga igsuon. Muna nga dili nato undangon ang atong panagkatigong sumala sa Erohanon mga kaigsuonan ayaw undanga ang malaang panagkatigong nagihimo. Hallelujah sa mga malahan kasi din doon ay panalangin niya sa balay sa Ginoo mga kaigsuonan. Pagsita, pag-uundan ka nga manalagan sa Ginoo, pagsimba, may abot ka na 20 years. Amen.
Nag-abot ka na, mga igsuon, 30 to 40 years. Hallelujah. Kansita, pag-uundan, kay ganuman, habit na ta, maabot sa Pilipinas. Nagpaglantaw ko mga igsuon, kung Lord, nagahin ko, kahalang din. Gusto lang mo itulo ang prophecy, mga igsuon. Praise God, hallelujah. O salamat sa Ginoo. Kasalihin, mga igsuonan. Doon na ba yung gaya ng Ginoo? Praise God, gusto lang mo itulo, mga igsuonan. Ang prophecy tungkol kay ang prophecy mga igsuonan. Ang imos na karoon nga tanawon mga igsuonan. Praise the Lord. Mihaong na kinisa ito ang panahon karoon. Apan, doon na lang yun mo sa kaman. Kalimutan sa among kasing-kasing. Nga ang pagbalik sa Ginoo, walay tao masaya. Amen. Bisan pa ang mga manulunda sa Diyos, wala na sayod sa iyang pagbalik. Kung sa importante ang pagpaganda, mag-ikaigsuon. Mga panindugta, mag-ikaigsuon. Praise God, hallelujah. Mag-ikaigsuon, wala na pasandi sa Ginoo, wala na biyahe sa Ginoo. Kaya ganuman, gikan pa sa Old Testament ug hangtod sa New Testament hangtod karon ang Ginoo nagauban, nagahatag ug pastor ang magiya ng atong kinabuhi. Wala siya nagutan og pastor nimo ang malaglag. Wala ka gibutagan og pastor mga kaigsuonan. Harod ka malaglag ka.